Bukari isa, duha ka tubig, 1.5 kung puno ka putahe nga pagkaon. Basta isda ang kakuyan di. So karon mga idol, nata karon sa sabungan din sa Carmen, Surigao Sur. Pero mo ato may sa Madrid karon kay mamalit mig sudan o tubig ni Kuya Andy. Duha ka mineral, isa ka pukari, ug tulo ka unom ka klase nga sudan. Una mo sudan ron sa pani Odto narang kwarta mga idol. So biyahe mi ni Manong karon. So nara si Manong. Muna si Manong. So shoutout sa mga followers na ako nga mga solid supporter ha. Merry Christmas and Happy New Year. So shoutout sa atong mga followers na nga mga solid kayo. Kanang mga solid supporter o kanang mga silent viewers, shoutout sa tanan. So padulong na ta sa kuan sa Madrid, Surigao Sur. So nata karon sa kuan sa Carmen, Surigao Sur kay hingjuin tag derby sa atong kuan. Bakbakan ba? Join tag derby dire 5 kak 1 million. 1 million ba? 1 million. Dami pa pukari nila. Pukari. Pukari nga tubig. Kuan man na siya kanang mura siya kuan ba? Jiturid. Hindi, puti rin. Sa tubig. Oo, ito yun. Pukari. Oo. Sa mga uta na ta direct na ba sila tubig na pukari mga idol. Okay. Ayo dam. Ayo. Namoy pukari nga tubig. Dam namoy pukari nga tubig dam. Pukari. Tubig nga pukari. Wala. Wala lagi sa 7-Eleven yun na siya. Wala'y tubig. Wala'y tubig. Payang tubig na pukari. Wala pukari. Pukari ra. So, wala sila ibligyan dito nga pukari. Padayon lang nato atong gibati. Padulong sa atong lungsod sa Madrid, Surigao Sur. Shout out sa mga taga Surigao Sur. Ang mga taga Surigao del Norte nang laag diri sa Sur kay moapel og derby 5 kak 1 million. Karon nga pizza sa December sa bataron December 27 28 oh. December 28 data karon. So ang kuan mga idol kaning Carmen, lapad yang basakan. Lapad ang basakan dire, medyo distansya sa dagat. Ang ilang dalan dire mga idol, street. Way liko-liko. Lapad po kayo mga kalubihan dire mga idol. So makahunatag padagan na ni mga idol kay street man. So makita nimo ang atong background ya mga idol. Oh. Grabe ka. Lapad na basakan. Bukari isa, duha ka tubig, 1.5 kung puno ka putahe nga pagkaon. Basta isda ang kakuyan di. Isda. Tinula. May baboy na ba? Sa ulong ka putahe, tagsata. I-mix na nato dito, no? Dapat tanan dito Hindi ka na to sa Surigao, magpalit daan at daan, no? Palit daan, no? Kaya tamong aircon na eh. Dalas, mau na yung makadako konsumo sa tuwan, krudo, no? Diba? So, gwapo din nga tayo na to mga idol, no? Nakapulo dito, no? Naka, hip-hop na, kalo. So,
Pampapugol ni sa atong edad mga idol, hip hop attire. Naka polo shirt, pang Mexicano ba? Mexican. So atong isakyan ban Toyota Hiace. Medyo kusog-kusog kaya po ni sa mudagan mga idol. Kung padagano ni mo kusog. Pero kalma-kalma lang, kalma-kalma ra. O straight ka dagan rin mga idol. Paguros ng hangin mga idol, kunit ta kay na. Wow, dapat kaya no. Pero di kaya ni sila makatukong dito sa mga sa amin sa Occidental na grabe kalapad ko man nang gudang kwan gud. Ang ganing man kwan ba kumayan. Mga naw-kanaw nung blue ra ko nung. Pag mugrin mi daw man magtubo na gana kay ilang taon kay kalapad. Black bag dito pod sinako. Okay. Madrid. Mga 20 minutes? 20 minutes? Boyara. Bukari. Bukari, do ka tubig 1.5, ulong kasudan. Tama ta palit sudan dito ra pod. Para ka sa ara. Tara ka ano eh, abay mga sugat travel din ako. Para sa madili ko. Tony Boy 2025. Mudagan ni si Boss Tony Boy. Dire sa man ni Carmen gyapon ni dire. Karabit pa ni. Yan eh, Madrid na ni, suluwak kulay. Madrid na ni siya. Madrid o ganing Carmen nagtapat rin sila. Lanosa. Pero di ba kayo tanto habog ang ilang bukid dire no? Oo, mura ko haba naman. Ano, dagat naman siguro ni. Katilan ko ano ni, Lanosa. Lanosa. Dagat pilin. Surfing ko.